Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa utaw. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot samahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan, ang unang bahin sa paglakaw sa dalan, ilalom sa gugma, uban ang ikaunom nga sugo. Atong sugdan sa paghisgot karon, ang ikaunom nga sugo nga mabasa sa Exodus Kapitulo 20, bersikulo 13. Nagkanayon, dili ka magpatay. Adunay daghang klase sa pagpatay nga nakasulat sa daang tugon ug pinasikat usab sa pinulungan sa mga Hebro. Adunay pagpatay panahon sa gyera, pagpatay sa mga hayop, pagpatay isip silot sa sala nga nahimo, pagpatay nga dili tinuyuan gumikan sa pagdipinsa sa pamilya o sa kaugalingon. Dinhi sa ikaunom nga sugo, ang pagpatay gikan sa pulo nga rotchak. Sa English, kini nagkahulugan nga to murder, to slay, assassinate, o unlawful killing. Sa ato pa, usa kini kapagpatay sa walay insaktong patukuranan. Kung ang ikalima nga sugo nagpuntarya sa gibug-aton sa relasyon, tali sa gigikanan sa kinabuhi niini nga kalibutan, kini nga sugo nagpuntarya sa kaimportante sa kinabuhi mismo. Ug ang Dios nagsugo kanato nga dili kini nato patyon. Atong hinumduman nga ang Dios mao ang tag-iya sa atong kinabuhi. Siya ang naglalang kanato. Siya naghatag kanato sa gininhawa. Ug labaw sa tanan, anaa kaniya ang gahom sa pagtugot kung hangtod kanus at taman ang atong pagkinabuhi. Tungod sa iyang gugma kanato, iya kitang gisugo nga dili kita magpatay, kay siya mismo ta mabuhi. Niini nga punto, atong sutaon ang atong kaugalingon kung giunsa nato paghatag importansya ang kinabuhi sa tao. Ug atong hinumduman nga kung maghisgot kita sa kinabuhi sa tao, kini mulangkob sa kinatibuk-an, dili lang kay sa lawas, kundi apil niini ang pagbati ug panghuna-huna. Sa ani nga paagi, atong makita ang atong pagtahod sa Dios isip maglalalang sa kinabuhi sa tao. Ang Dios naglalang sa tao aron makig-uban kaniya sa walay katapusan. Apan tungod kay nakatao, maabot gayod ang kamatayon. Ug ang pinakapait nga kamatayon, mao ang kamatayon nga silot sa sala, sumala sa mabasa sa Roma 6:23. Kay ang bayad sa sala, mao man ang kamatayon. Ini mao ang ikaduhang kamatayon. Apan tungod sa gugma sa Dios, siya naghatag og grasya nga mao ang kinabuhing dayon pinaagi sa pagdawat kang Kristo Hesus. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong hinumduman nga dako kaayo og bili ang kinabuhi sa tao. Bisan pa ni ilibutana, temporaryo lamang ang atong kinabuhi. Apan sa gihapon, atong tagaan og dakong bili kining kinabuhiya sama sa paghatag sa Dios ug bili niini pinaagi sa pag-anhi ni Hesus, pagkamatay alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya sa langitnong Pinoy-anan. Busa dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Sa Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.